Magpasingat ako. Muli na ako karang paling tunan ang naong ba. Makuro singat. Hi guys, good morning. Ingkes na ko sa bahay gahapon guys. Dahil ko na sa ila Ate Merby. Dahil ko na to gabi Gihapit man ko nila gahapon dito sa bahay. Kalaag ko. Nza. Nalipay ko kay wanay uwan. Init na. Ha. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. Ha. Init na do. Klaro nagangagtang, nagsinaw. Apa ko hilamos. Init sa kunari. Kahapon yung uban gadyo kong pagus. Bisag ako rang sa ilang gihapit dito sa bahay, sa Alicia. Tapos loro may naglalis po mi. Kay gusto man na nga uban nung nag-explore mi. Kay nja. Nimbalay man siya kaya naman sila buhaton. Gihapit ko nila. Si Mama Alits kay wampun mo uban. Lipay na ko kay. Kalaan. Bisag diha na nahitabo na mga katong nay desgasya lagi. Wa gapon ko natagam. Laag gapon ko pero kanang nay ko amang good kanang nay. Bisag ingatot ko nga nahitabo nga desgasya na di na pwede ingog mulaag. Di man jud mahibaw aning panahon ug kanang nay unsa jud kan sa ta kuas Ginoo. Mao nang samtang buhi palagi. Maglipay-lipay. Ay si Pramela king gapon ang gipagus. Ingon ko nga pluro pa lagi ta. Nja. Hindi dito siya. Kaya ako na siya kanang nay buhaton nun lagi. Sa ilang simbahan. Nja. Nis pa may nga og asa ko malipay adto. Ingnan ko niya. Malipay man ko og kanang nay makalaag lagi. Kita man siguro tanan ko makalaag malipay. Ngara ko bakang gibuhian lagi basta makalaag ko. Daoy, wala na mo diha. Dengan buak guys ya. Dengan may sum. Maak. Hai Nila. Aku kalis mangangan man. Hello mga kuane. Mga construction boy in Bohol. Kesa ko na magpakuan diha trabaho bay. Ano patong mga trabaho unon. Magpatukod mo ba kami rin trabaho? Plumbing, Electrician, welder, carpentero, mason. hello. Kompleto. Oh, Plumber, electrician, engineer, foreman. how ang engineer na? Tara. Kuha tarana. Kuha tarana ng engineer. Padaya ka sa duba man. Pwede pa kadari mo tibugsok. Dari kang sugod. Lipad kay nga na. Tiyang! Ato nakas dagat. Pwede na kang sahom. Mulok sa ba? Lipad. Pita di tao guys, joke ra. Mamatay na rang arit na mong sugod. Tibugsok. Patay ka bato dito ka sumos. Hi Ming. Tago man. Wow, mas ang naong. Swimming pool na ini. Magpasingat ako. Muli na ako karang paling tunan ang naong ba. Makuro singat. Kay sakad-sakad karon pa mo init og ngani. Adlaw. Salamat kay nanay adlaw nito nga. Maadon taog agadlaw permanente na nga na ba? Di na masigig uwan, karong mama nagjuta. Luy ka yung mga farmers ug kanang nasigig uwan. Kag mga humay, mga kuan man, mga daot. Mo nang init sa pud. Pero karong adlaw siguro murag init gajud ni. Shout out. Kuya Isar nga gwapo. Grabe kuya pun.
Lami nga nagpaniligot. Ato na, lugpad na yung mga sagbot. Ay, sari nanilhig. Di ko na milik ay. Ay, milik na. Ha? Pwede rin kayo magkigig ganito eh. Pasa-pasa. Ang linawag dagat eh. Ligo lagi. Kami ra banta ako bang naon ko sulabi. Habi? Lain tanaw no. Ano may nang pink panay? Napilter ha? Agad di man lagi. Sa kainit didang. Kainit sa ang kasing-kasing. Kasi yung painitan. Ha? Kasi yung painitan. Ag-iro. Halag sa nakadala rin. Nagpa-ibid-ibid. Buyag. Entra Clint. Karo-karo, Clint. Sa taot. Clint Lagumbay. Yan, kay? Uy. Nagkapuas ko na, Golden Retriever. Sana all, gwapo. Agiro, gwapo. What's bagiro kay gwapo? Ha? Natikang-kang. Manilig sa to. Shout out nila da. Lager. Sa Raul. Dara man silhig din nga pangita, manilhig ko na tukar kay sagbot. May exercise ning ang abaga. Masato na mo. Haman to itaras ang vlog ko no. Nga shout out karon nakapuwa. Nas kuya da. Hi kuya, happy birthday. Saglaman basta kay bas kag panglawas. Okay ra nang handa. Lay! Motos dagat rong. Dan nakabibo. Nakabibog mga iro. Nalaging gamay lay. Lay na ning gamay lay. Nara? Siya tate ko ni Ilay nga kinagapuhan. Single. Aliyaw ko gate long. Aliyaw mga ero long. Dali. Ay, libang tadaan, libang. No! Libang. Ang panganay anak grade 6 kay Pilman. Mugukod. Ikapila raman to. Tunod, niliksi katulog. Kaya wala naman siya kaya. Kaya ha naman sing kinalasan na ha naman sing ibutan ng dos meal. Kasi kaya wala naman, upaw naman. Madyo na raman na purse. First run na pero lami, gudin tatong nakurunahan. Pero katong gikurunahan, di kagukod. Bisan pag 50 mil, mo kwarta. Kay? Kurtaan ko no. Randig na na kwarta. Paghumagan basing nga pagawas. Di nga na, magkaniyo, di pa Okay sa itong bukod na mo. Kaniyo, butangay ni na ho, ni Ingon pa. Kaliksi nga Paris, mamaura silang kataas. Amerikano, kaliksi Paris. Hala! Wala mong destiny, be. Wala, matanaw ko. Matanaw ko, nagpaso. Be, imong destiny na makahana, be. Maunay makasulbad sa itong kapobrehon. Amerikano? Amerikano. Hala! Amerikano, isang Paris. Isang graduha man. Saya na ha? Haning graduha man. Grade 2 man siguro na. Paresin ka, Adyo. Asay, Paris kay bata pa. Kay Patrick Mahir. Patrick Mahir. Hala, be. Kumbati, hijibigay. Nagadod. Hala, excited na gusto ko ang liksi. Hala, jugmang hood ni kisi kib-kib sa kumagko na.
No, mamanghurap, Gigi. Nag-ulit dyan, daddy. Shout out kuskuan. Yes, nalipay. Ning hatag sa para sa kuang niksi. Og na, Koronasyon. Pay ka diha pay 2,000 nga gipadana gi kan ni ate nga naas gawa sa kusina. Diya dapoy kang ate Sylvia Dal. Og kang ate Marby. Katuang gipada. Og kang ate Bidalos. Bisan pag inyo pa nang gibutang, bisan pa nagkanang nanin jud diha, inyo pa nang gibutang pildi gihapon. Wa naman, gida naman. Mao naman to. Katong 5,000, Oh. kung napay 5,000. Gadyo. Lagi napay 20,000, napay 30,000 pildi gihapon. Ay sapat-sapat biha, rumapremyuhan biha. Tarang biha kay make-upan ra ba kabi? Halawi pa sig ma-apply kas Miss Universe be. Pagana na ma-apply sa Miss Universe. Aran daghanag kwartas minyang. Minyang pa gigil to. Magkatawa Gigi. Ni mo na ako si nani hung na hung sakto na sa nakapsa kay pildi jud gihapon mo kay daghag nga na. Pagkawas di ay nakatawa man. No, Ingon Mama mi Julie. sa diya pa. Naghanap ko sa minyang. Pagkuan mo ate Julie. Bebe, Gigi, peekaboo. Peekaboo. Hello be. Hello be gopo. Ano listo yaman? Oh, Ano pagalangan din og Mariay kay sa Jugari. pizza 3 sa sajo, okay ra? Sure lagi magkakita tagaw na ng adlaw. Dos na raman sa palis. Dahil sa Manila itong tiwas. Uy, diyan ko Martin. Naabot ko rin sa buol og ay sabi ha. Una-una na mga ampo. Kami ang maglitsor. Te, edad pila na imong edad te? Ikaw na. Salamat. Isa mama, isang picture ay. Cellphone. Ang cellphone na naman. Happy birthday, te. Kantahan pagaling na. Ang cellphone ko no, ipapik. Kami mo kanta mi.